Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan, no? Og karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon sa perla sa bukid og sa dili pa. Ako di pasahon na duha nga nag-comment, si James Sabuero. "Hello idol, naa jud padong na drama nga makalingaw sa tanan." Salamat kayo, no, sa pagpaminaw, James Sabuero, ug kang Marisela Larawiran. "Ganahan ko sa imong tugtog, DJ Lex." Thank you jud, DJ Lex, sa pag-upload. God bless ug amping. Pirmi. Salamat kayo, no, sa pagpaminaw sa music. Marisela Larawiran. Thank you kayo, no. Ug karon sa sumpay ning sugilanon, Perlas sa Bukid. Part 27. That's the way I holler, like it, dancing, shouting loud, baby. Booma, booma, yeah, booma, booma, yeah. Please subscribe. This is Lex Fino Vlog. Anong mo naman? Maayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Luoy siya, pero murag, oh. Naa ray kamunggay. Kakuyaw sa diin nilang kamunggay diri, uy. Lagpad makigdahon. Kinahanglan magdali ko pagkuha. Oh. Unsa man naas ibabaw sa kahoy? Uwak ka na. May uwak ining dapita. Ah. Dili ba kana ang uwak sa barangay? Naa ra gyud siya magbalog sa ibabaw sa kahoy. Dool sa bintana sa baying nga bato. Shoo! Pahawa diha! Unsa makamatangas uwak ha? Gamhanan ka? Ikaw bang sakop ni Madam Bakukang? Ha? Shoo! Kuhaon ko rin bato. Shoo! Kinahanglan palayason din ako ng gama. Shoo! Shoo! Salamat. Pilupad siya. Uy. May laing mga uwak man sa mga kahoy sa unahan. Dili tingali siyang uwak sa barangan. May da ka bang balita? Kay kunwa, putlante ka sa imong o. Na, madam. Aw, mahal nga Reyna. Sulti na rin kung unsang imong balita. Ang Reyna, si Reyna Santan. Gitaguan sa sawa si Reyna Santan sa ilawom nga kwarto sa bahay nga bato. O, Ilawom nga kwarto? Unsa man ang kwarto ha? Ang pultahan nini mao ang bungbong nga bato nga nabuak dito sa ibabaw sa kwarto sa Reyna. Uy, ngano ni katawa man ka, mahal nga Reyna? Makapahimuot ang maong balita. Makapahimuot! Oh, nganong magkapahimuot man? Tungod kinakatultol ako ni Anang lawak nga giingon mo. Oh, unsa? Ako ka ng lawak. Sud sa dugayng panahon. Mao ka na ang ilang gihimong kwarto para kanako. Aron dili ko makit-an sa uban. Unya, unsa may sunod nimo buhaton, mahal nga Reyna? Sunod ka mo kanako, Elmo. Andoy. Ha? Anhi magpaabot kanato ni ining dapita ang mga sundao. Ah, kamong tanan sa daw. Pamati mo. May buhaton ang inyong Reyna. O kinahanglan kaming tulang ang manglakaw, ha? Ikaw lalaki. Ikaw ang mga kanila. Ani ka mo magpaabot ka namo dinhi sa amo pagbalik. Way mo biya kaninyo ining dapita. Ang mubiya, mamatay. Sunod ka mo kanako, Elmo, Andoy. Dali na, Noy, Andoy. La, niya na. Niya na ang ninat ang dahon sa kamunggay, la, oh. Aray, agoy. La, inom na yun. Mukha na sapot mo. Awa man ko sa puta, God. Ay, suko-suko niya, agay, agay. Dali la. Painon ti ka ining sabaw sa kamunggay. Ayaw! Ayaw! Nalimot ko. Dili man ka magpahikap na ako, no? Lagi. Asto, sige na, ikaw na lang. Ikaw na lang pahigop ni Lola Iggy ang sabaw sa kamunggay. Ui, dali niya eh. Dali, dali! Hinahinaya ko do. Oh, ano? Dali na na, lingkod na. Pero makahigop ka ning sabiyaw. Sasabiyaw. Laro nga lagi glitok to. Sabaw day. Lagi. Dali na, sige na, dali. Agay. Dali, dali. Nagay to, sakit to kayo to do. Sige na, higop na gani. Pero mawala sakit mo. Lagi, o lagi. Di. Kapait! Wala sa day. Kapait sa doy! Dali mo sa kamunuto sa akong naway. Nung sa mga na... Natad paselo ako kay pait man kaayo. Oh, sa kuti toothbrush, dali ba? Wala siya pa toothbrush. Nikay, pait ka kayo, Nikay. Oy, unya na lang kumuinom mo, balik, ana. Sige na lang ko natuto, panghilamos na dito kay nanay sa mo talain imong naong, nga murag iro. Eh, ay, Nikay, ilaway kini akong tambal sa init tubig, Nikay, oh. Ah, Ha? Imo kong paimnon anang imong tambal? Anong paimnon naman mo si Lola? O si Lola? Anong paimnon naman si Lola? Na ikaw may kisakit tas tiyan. Gusto na nako nga iyang matilawan ang akong tambal kung dili ba pait. So, di ba siya paitan ba? Pait man. Ambi labi. O, ikaw sabto, inom sab. Ako na lang la. Wa may timpla la. Wa ka magduka. Oh. Nganong magduka man ko la? Nakapaduka man ka ng maong tambal. Biya ko inom, biya. Ayaw, ayaw, ayaw. Di, ayaw lang, ayaw na lang. Di, ayaw na lang, di. Ito, sinikay lang ang akong patilawon ini. Wa man ko'y gibati la. Wa, gyud. Bisan gamay nga kanang katulgon, wala. Wa lagi. Ngano man di ay la? Garapa? Unsa man na? Hilo na? Dili na hilo. Apay maunay na mo pagkatuog ni Adlong ni kayo og toto. Unsa? Mao lang ka na ang inyong buhaton. Og kon makatuog na sila, ikaw ang duhi nga mopahibaw ka namo dinhi sa tanang mahitabo didto. Nakasabot ka? Lola, paim na ako. Na sige, mamugos man ka. Na sige, inom, inom. Abe. Kamo di ito. Ayaw pag inom to. Oh, tigay. Imong ko nagiwakli ang bagbol nga baso-baso. Kay naon sa man ka. Tambal man to, uy. Unsa may gibati ni mo? Amay kay butang siya tubig. Hinigay! Asa man ka? Maayong Otelo pagduminaw ako ni sa Kay. Lex Pino Vlog. Gisugo na ko. Sige, sugo, Lola. Oh, Lo, Nikay! Toto ay lang kasuko na ko to, ha? To. Sige, buhat mo ni Kay, Lola! Nikay! Nikay! To. Luka kayo. Nikay, di may matuog ka. Huwag ko may bawas akong buhaton. Ay, pasag di na lang na siya nga makatuog to, ta. Lola! Klaro kay Lola. Midakbig na kasgahom sa kangitngit! Ay, mamatay man sab ko kung dili ko mutuman sa ilahang suga. Nikay! Ay, pagkatuog ha? Nikay! Usa may akong buhaton, anong di ka makatuog ha? Usa ba, Nikay? Eh, nganong namalik nam sa ining dapita Madam Bakukang? Aw, mahal nga, Reyna. Nausab ang akong plano. Dili na sila angay nga makatuog. Kinahanglang mga matay gid sila. Og niya kita niining dapita tungod kay aduna ko'y pangayoon nga gahom sa kahoy sa kamatayon. Kahoy sa kamatayon? Kuyawa na gud. Ang kahoy ba na nga nag-usab sa atong naong ang atong balikan, madam? Dili. Ay, unsa man na? Dunay laing kahoy niining dapita. Nga ang iyang gamot mao ang makapatay sa bisan unsang gamhanan nga niya ining kalibutana. Hala, buot mo ipasabot nga. Bisang ang gamhanan nga sinikay. Mamatay kung makainom sa duga ni ining maong kahoy. Utsa? Pangitag paagi nga dili ko makatog. Duka kay ko to. Ah. Ah. Nakatog na lang di ka, katog na lang. Kay wa na kay mahimo pa. Kinalang matog ka. La, wa ko makauyon nimo ha? Unsa man ka? Sudlan na gyud mo daotang espiritu, ha? To, sa Maria ang akong kamot. Unsa? Hoy ni kay, ayon lang supaka ang imong duka. Kinahanglan nga mo pahuway ka na. Pawa nila, pawa! Sus, nimo! Suko-suko to to, oy. Kinahanglan sundo na to si Madam Bakukang. Kay mas gamhanan siya kay aning ni kay. Ano nagagampustos kontra, Lola, ha? Tuwa nito ka dito, ha? Basig di na lang lagi si Nikay nga mata. Ay, Nikay, bawa, bawa. Sekarang ko na bagang, bawa na. Mawad ang respeto ni mo, Lola! Bawa niya! Bawa niya! Bawa lagi, bawa lagi! Ay, ba, ikaw ha? Ikaw ha? Ikaw ron, oh, ay, ikaw, kinalang, madako usap ikaw itoy. Di, panood itoy. Nikay! Panood. Nikay! Tingog! Nikay! Nikay! Lihok, Nikay! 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 Ay, pasig na Nikay! lagi na siyang makatog. Luwas ta kung makatog na siya. Unsa man ka, Lola? Bisin man ang magdaan, oy! Oo, asa man na ni mo dan ostekay. Ayaw magsunod na mo! Napot ako nimo! Oh, tata! Kusog ko na ba ay? Asa ni mo dan ostekay? Wa, tsupe, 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 tsupe! Ay, tata! Balik diri! Asa ni mo dan ostekay ay? Yan, agay, agay, agay! Wa, ay, tsupe! Ay, tsupe! Ah, ay, ay, Nikay! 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 Tingog taon, day! Gamanan ka! Ayaw taon! Padaan ang... Ayaw padaan ang... Ayaw padaan ang kaduka! Bahala lang kung... Asa ni Sangko ang lungaga! Buti punta sa wa, Nikay! Buti punta! Nikay! Wala yun! Nabalaka ni yung lining man, Nikay! Unsa naman ni, oy! Nikay! Niala kita sa kahoy sa kamatayon. Kahoy sa kamatayon. Mahal ka Reyna. Unsa man nagkahuya nga ito man kay na? Mura man nagsalin na sa kanang sunog ba? Aw, base na suno rin napita din eh. Bitaw. Kahoy siya sa kamatayon. Busa, patay usab siya. Dali ka mo. Magputol kita og gamot ni ining maong kahoy. Lihok na kamo! Dali na yan, doy. Dali. Pero, kinahanglang magbantay kamo. Ha? Nga naman. Kinahanglang makaputol na kita og gamot sa dili pa mahigmata ang maong patayng kahoy. Ha? Oh, sa? Ha? Ayaw ka mo paglihok! Sawa! Tabang! Sawa! Sawa! Si Nikay na kayo na mo Hindi na mo bukay ang mga mata! Hindi na gini komedyang hitabuhan, sawa! Kung mawa si Nikay, huwag tagin ang tanan! Sawa! Tiniuna ka ni Kay, ha? Pagtupad muna ni Reyna Santan. Bangkong ni Mapuhanay. Murag ni siya nasudlan og daot ang espiritu, eh. Sunod ginagulin, eh. Niya nas Lola. Sawa! Hadlo ka akong apuhan. Dali! Alo, alo. Ito ang suwa na ko. Ito nga rin siya paingo sa ibabaw. Nikay, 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 Nikay. Unsa may akong bato nini? Ha, Nikay? Gusto. Kung sundon ako yung gingon nga ako siyang samaran. Pero, kaluoy siya sa akong pinangga, eh. Kung akong samaran. Pero, ma'am siyang gingon ako ganina. Sa dayon niyang katog. Bahala lang ni. Ah! Suri ni kaya. Suri ki kayo pinangga ko. Samaran ta ka, ha? Toto! Ayaw na tago e si Nikay! Kay kinalang matuman ang sugo sa Reyna! Shit! Pahawa! Pahawa! Maigo jud ka ini akong bunal kung dili ka mo palayo na korong tuyak. Bebet! Chape! Dili ka makapugong nako. Mas mahadlo ko ni Madam Bakukang kay kang nikay. Sipe! Wah! Unsa man na? Uy, hala! Unsa man na nagdagtom nga napaingon din eh? Ngit-ngit na sa ilaong pero na nagdagtom! Ah! Sawa! Uy, hinana, ang sawa! Ang sawa ka na, nagkamang sa paingon ako! Dagan ko! Ay, ay, adang! Adang! Doon na lang ko sa hayag! Agay, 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 wana, dagmang tiguwang. Ay, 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 ayaw, ayaw ko kung sa taon sawa. Igor na ba akong gisugo, ha? Dili maguguganahan nga mo pakatog ni kay, pero ako man ang putlan sa ni Madam Bakukang kun dili na ko mapainam ni kay ang pangkatag. Pasayloan taon ka! Ay, ayaw, ha? Ay, ulululululu, ayaw, ayaw kong baliki, ay kong balikusi, aga, aga, napatay ng tiguang. Pasaylo ako! Pasaylo ako! Wah, ang uwak! Ang uwak! Lala! Oh, nilupad palayo ang uwak! Ayaw sawa! Ayaw sawa! Ayaw kong pating! Hala, wala. Nakadugo na yung kamot ni Nikay. Nikay! Nasiluwa taon ko. Ako'y... Nikay! Nakisagi ko ni mo. Pero mata na taon dahi. Mata na! Matas Nikay na. Nikay! Magunsa lang ko ini, oy! Natuog man ka! Napigong reyna, natuog sab! Magunsa naman ang muduha din eh, ha? Duha na mo makabunga. Bantayan na nako. Nikay! Nikay! Sa kadugog yung maayo imong samaday. Ako na ning bukusan ay. Nikay, pasiluwa ko. Pero ikaw na pinagsugo na ko nga samaran ka, ha? Madam, ganin na ramtang wa maglihok. Sa may atong gipaabot, ha? Ang tingog sa mga bakit. Ha? Usa? Uy, nganong huwaton man nato ang tingog sa mga baki, Madam Bakukang, ha? Makatabang ka na to ang mga baki ayon makaduol kita sa kahoy. Unsa? Kay nga naman di, Madam. Unsa may mahitabo nato kung muduol ta sa kahoy nga way mga baki? Ay, bitaw, Madam. Ay, kulbaan sa taan ng imong gipanulti. Aron makakita ka mos mahitabo nato. Kini. Kuhaa ka ng dako-dakong bato sa imong kilid, Elmo. Pero, huh? Paninguha ang wa kay matandog sa yuta. Ha? Kasi ka sa yuta ang ikayantang mamugna. Oo, madam. Ayaw ko paghimog kasikas, Elmo. Oo. Oh, niya na ang bato. Sige. Ilabay ka na sa punuan ni anang itom nga kahoy. Ha? Ilabay? Ilabay na! O sige, ilabay! Hagtok. Ha? Hala! Ulo! Uy! Noon sa manang kahoy! Oh, ulo! Gipangita sa iyang pilimot ang bato nga imong gilabay. Milihok ang kahoy! Ilong ka mo! Ha, ha? Ayaw ka mo paghimog kasaba. Oo. Nakita na ninyo? Ang kasika sa yuta, mao ang makapabuhi sa kahoy. Kung ingon anak ka, sensitibo ang kahoy, dili kita makaduol niya, Madam Bakukang. Mo. Bisan kon lisod, kinahanglang makakuha kita sa iyang gamot. Oh, unsa? Kitang tulo ang kinahanglang makakuha og gamot ni anang maong kahoy. Pero unsaon man, Madam? Murag mamatay man takon magpaduol ta ng maong kahoy. Paghuna-huna kamong paaki. Wala gyud maglihok si Nikay. Sumi akong buhaton ini. Oh, ibalik na ang sawa. Ay, buhi ka! Buhi ka! Ayaw ko Oh, si Lula ka nang gibalagsihan sa sawa. Sawa! Ayaw nagpati ako, Lula! Pait kayo na! Walay lamig, ay tiguang na! Ay, salamat! Mipatugan ako, sawa! Magisinabot na gina ita! Lula! Lula, unsa man? Pila magabuko ginabalin mo, ha? Agay to, di ko makalihok. Mao na! Agay. Kanang mga taong traidor, di ginangay magmalipayon, Lula. Doon na ginay silot nga madawat. Tanawa ka ron! Mura ka nagbudbud nga nalukot, ha? Di na ka makalihok. Agay, agay, aray, agay, tabang to. Tap, tap, tabang. Tabang, tabang. May mga kang sus, Kay nani, agi mo na, eh. Kang apuha ka, tabang, ay, agay. Karon, karon, ngayon ang tabang nako, ha? Mao na diha. Sakit Sakit sa mong ilong. Sakit Ah, di kong tuon mo na. Artista na kay ganda ko. Unay mo ni mong ilot, ha? Di kang ilong. Okay ba ta sa na, apuhan Di ka kalihok sa. Di ka kalihok sa. Natamparo siya. Mao na diha. Tuwa nam ka sa kontra nga. Ni laban. Wa di na magnikay dito mo gani pusta. Muni angay nimo. Mura ka nagtinustos nga gilukot. Una na natamot ko kagamay. Ulang jawang jawang jawa. Oh, lolo. Ano mi tiyakaw mo nimong ulo? Sawa. Imo nang tukmo sa lola. Hala. Uy. Hala. Imo mo nang gibalikisan si Nikay. Apa na ko kako? Hala si Nikay ang iyang gibalik. Saan na nimo ha? Saan na nimo si Nikay? Hala, hala. Hala, ikaw na sa bang iyang giatubang to. Hala to, hala to. Tutukan sa kunin mo. Makabawas na ko ni mo ani to. Oh, saan na si mo mga mata? Oh. Uy, hala. Ano di iyang mata? Usay. Usay nga? Usay nga. Ha? Oh. Uy, sawa. Asa ni mo na doon si Nikay ha? Hala. Sawa! Hala. Ibalik na si Nikay na yan. Uy, Hala, hala to. Ang singikog. Aray, Hala. Naikog kas ikog nga to. Tanda nga to. Masadyain na lang tong sawa to. Ay, may noon kung wa na dinis ni Kay. Aron dili siya mapatay sa bro, ha? Anong nakasultim ka na, Lula, ha? Tungol kay, kuan man mo, ani mas madam? Musong man sila din, he? Aw, luwas yung tadi ni sila, om. Ang problema lang ako si Nikay. Oh, sa mga tungdadong sawa. Ay, nakita man ka ni mo sa mga mata ang busay. Aw, oo, mao na. Nakita na ko. Aw, dado na niya sa busay! Unsa? Eh, ganina raman to din eh, mahal nga Reyna. Dili pa kita mukuha og gamot anang kahoy sa kamatayon. Paghuwa! Magpaabot pa kita sa panon sa daghang mga baki. Ah, mao ba? Unsa man kung saba kayo? Ano? Nagkaroon na nga itong gipaabot. Ha? Gipaabot? Ang panon sa daghang mga baki. Uy! Uy, uy, unsa man ang dagdag kong sunahan? Lah! Uy, mga baki man na! Kadagan nila! Pangandam ka mo! Ni ana ang atong gipaabot. Inikabot gyud sa mga baki. Maningkamot dayon kita nga makaputol bisan usa ka gamot na lang ni anang kahoy sa kamatayon. Andam ako, Madam Bako Kang. Ah, ni ana sila. Oh, uy, ang gamot sa akong kahoy. Murag gaway sa kugita nga namunal sa mga baki. Pagputol na kamo niya ng mga gamot nga nanglihok. Oh, madam, di ay, inik-inik. Up, ah, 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 ah. Kadaghan Diyos mga baki. Kayaan ni Pagputol pa kamo mga gamot sa kahoy sa kamatayon. Ah, ah, ah. Mananagis ni Kay. Lagi siya ibalik sa sawa. To, batyag naong ni mo mohilak toy. Nauhay siya, day. Oh. Nauhay siya. Eh, kaguol nga, kuan, wala si Nikay kay kuan, anara na lang ang imong kaugalingon. Wala kay leading lady to. Saba, saba, day. Wala kay leading lady. Di sa kumay mong leading man kung wako'y leading lady. Ah, di na ka tawag og lola. Ige na ako tawag mo. Ige! Tawo, wala doon ka tawad na ako. Ay, kita paros pa ko! Oh, taw-taon na ko, mga katang-paros ni Ikaw pa'y nakasa, ikaw pa'y nang paros, ha? Oo, kay magsi mga bugal-bugal na ko, dang ka mo tawad na ko. Ah, wako ko yun mo. Ato na ko. Oo, Wako yun mo. asa man ka? Ako nga baso ng sawa, nga midang ni Kay. Asa man sa kuno ni mo pangitaon ang sawa nga ni Danny kay? Sa busay ng Unsa nga nung nagmanang ko naman ako ganahan. tong tuhaka, ha? Hindi ko ganahan maglola ni mo. Oh. Bati lagi ka. Oh. Bati lagi ka. Doon nakalaban nila. Anong ato man sa busay, ha? Sa may busay dahil din ang dapita. Ay, nakabati ko nga dunay busay dire. Ug ko na akong pangitaon. Ang busay nga ako nang nabatian sa unang mga adlaw. Okay ka, Itoy! Oh, kang ito'y kasabaan ni ma. Hey! Langganin ako. Ikari kita pa ako. Wala. Nang igi. Manang Bantay. Bantay ka ng reyna, ha? Nga di kawaton ng tiguang, ha? Sa? Bantay. Kinsa tiguang nga imong but pa sa ba? Kapag ni tiguang ni nga, marukig na akong ikaw! Oh, no! Ano ka niya? Oy, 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 oy! Oh! Ay, oy, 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 oy! Kaisog ba nimong ituyak ka? Ito, tupi, tupi, tupi! Bawa niya! Tupi! Kapuya ni oy. Ah, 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 ah. Hala, hala, hala. May naputol ka ng mga gamot, Elmo, pero kusog mo lukso. Mo lagi. Isuot sila ni ining panapyong ito, Mandoy. Og dali! Takbo na to. Oh, mahal ka, Reyna. Kili, kili. Ah, pamunita ang ako mga natigbas nga mga gamot. Noy, andoy. Ihok na, Andoy! Oh, di na. Nagharagog, nakop. Isuot na diri sa panapyong itom. Up, up, ah, up, ah, ay, Ah, hala. Nabunalan sa dakong gamot si Noy Andoy. Putla ka ng dakong gamot! Ya, ah, Mamaya na kita ni ining dapita. Dali ka mo! Ay, kapuya na. Ay, naman nagbusay. Pero ba nga itong ang pagtuo nga tadong sa sawa si ni Kays Busay? Ay. Oh, sumuron. Hala. Ah! Busay mo ron! Di may tabong masayop ko! Busagak sa tubig ka na! Hindi ka sa busay! Karong ako nabati! Ito na bitap! Nikay! Niyan mong leading manan! Pabot! Agoy, agoy. Eh, mahunong na ta. Kay, mura kong mamatay sa kakutas. Ah. Sige! Manghunong kita! Oh, eh, anong may katawa ka, Elmo? Nahimuot lang ko nga nagunahuna ba? Nga luwas na tagikan sa kahoy nga kusog kayong nang lamba sa iyang mga gamot. Mura siyang kugita. Eh, unya, kung sa may sunod na itong buhaton karon, madam. Bitaw, madam. Ha? Mamalik kita sa atong gikampuhan. Kay adto ko dito trabahoon kining andamon kong hilo alang kang Nikay. Hey, layo-layo man akong nabtan. Oh, hala. Ha? Kanindot sa mga buwag ini, mga ininipita. Mga dapita nun, bisag-usag kabuk. Ay, nindot ni dapita. Nagkanugig buwak. Klase-klaseng buwak. Oh, hala! Ha! Narambusay! Narambusay! Bisag sa ano kong tanaw, busay yun na! Oh, uy, tuwarang asawa eh. Tuwarang asawa. Usam niyang gibuhat. Oh, dili! Sa! Sumamisig ang dagang kulo. Oh, ang tubig sa busay. Daghan ang kulo. Nay asul. Puwa. Yelo. Oh. Bangaw! Hala! Rainbow ka na. Tila di ay sa bangaw ka nang nasa busay. Hoy, hoy, sawa! Sawa, nga anong imo mo nag... Sa man tao na, anong imo mo nang gitugsaw sa tubig si Nikay, hoy? Hoy! Anong imo mo tao nag-inom sa... Hoy! Ikay! Ano, sige makakatubang ako. Oo, sama ka, mama ka? Oo, ako na ganyang lilion ng Reyna. Ay, pamaak ka. Ay, pamaak na ko ha, amigo lang ta. Di lagi na ko dolon ang Reyna. Lili na ko. Ikaw na, mudo na si kakabuot dahil na. Mutapag na ba? No, sa ka natagdan na kang tata? Hilam! O, pakungon tayo noon, ma? Ay, palaya, sabay. Oo, nga nang may abanti manong ka. Palaya na ka. Bayo, kalingan rabag mata niyo mong ituya ka. Masukong di ay! Sawa! Saan naman tawag ni... Hawasan na tawag. Salamat. Minaw ba, minaw. Salamat nga, gihawasan ni mo sa tubig ni Kay. Oh, kana, ibutang, kana, ibutang tarong. Oh, ibutang ka ng balilihan, kana, tarong nga gyud, ana. Ni Kay. Saan ka? Saan ka sa waga, oy? Mga mang ka! Nikay! Nikay! Ano yung mo magipatay, Nikay? Nikay! Wala ka na, wala na kayo. Gilom sa dyan, Nikay. Maluputan ka sa waga! Samang kay! Ang sulamihan ba ni mga dubunoy? Tukol ka? Tukol ka? Tukol ka, ha? Tukol ka? Nagtuog ang higala ta. Ibaw ko nga. Ibaw ko na ikasabot ka sa akong isulti ka ron. Dubuhon ti gabi. Dubuhon ti ka sa wa gabi. Winta ka? Ay, likay. Ay, likay ni mo. Ay, sus, apilong ko na kadubo. Likay. Sumarang. Wala. Ligay! Ikaw na nagsuka! Madus ka! Usam nagisuka ni mo, itong gina! Oh, ano? Di ko pala abutin eh. Di ko pala abutin eh kung namabdus ka gikay nga gilumsan. Ano mo na? Di sa mayamahan mo kisabak, ha? Abaw! Nikay, gingan lang ko na mukamaw. Di tinuod nga mabdol ka. Nikay. Kailangan magkulor na niyong ipangsuka. Uy, usam na, para mo nag-rainbow. Natin ang kulor, usam na. Salamat, Sawa. Salamat ka sa sawa. Salamat ka na suka na ako ang hilong ang gipainom ni Lola. Igi na ako. Unsa? Ang hilo din ang imong bisuka. Eh, Ilmo, hay na mas madam bakukag. Ay, nang pagsaba diyan ng Andoy. Naunsa ka? Nasa speakers din. Naging mo siya gilo. Wa, kuha na ni katawa na. Uy, hala. Kadagukod sa iyang katawa. Klaro na na. Nga nakahimo na sa gilo. Mamatay na gid iyang kontra ini. Ay, unya, musugot ka nga mapatay ni madam bakukas ni Kay. Aw. Wa na tay mahimo ana. Kung ganahan gid siya nga mamatay si Nikay, aw, wa na tay mahimo. Pero mura man sad og manugnan ko kung mamatay si Nikay. Ay, wa na. Wa na yun. May hilo na yun ang reyna. Di kay, undam ka, ha? Huwag ka kapuya. Kay kung gikapoy ka, eh, pasanon di ka, kukuson di ka. Madara ko, bahon di ka. madara. Naluya lang ko gamay, pero okay na ko. Hi man si Lola Igi. Atos langob. Akong gi pabatayan ni ito'y. O, di siya malayas? Wa man sab. Tagdag yung problema niya kung lola na. Sus. Kinahanglang bantayan ang lihok ni Lola Igi to. Tungod kay klaro kaayo. Nga naulipon siya sa barangan. Amo! Andoy! Niya rami! Mga reyna! Mga reyna! Nganong malipayon man ka, ha? Tungod kay nagmalampuson ako sa akong gibuhat. Uy! Tanawa! Oh. Uy! Unsa man na? Unsa man ang suod sa grapa? Ay, mo na na. Oo. Mura man nag-atas lukos. Mao na kini ang mupatay ni Nikay. Ha? Ikaw, Andoy. Panahon na nga mobalik ka sa bahay nga bato. Susiha dito kung nakainom ba si Nikay sa tampal para pakatog. Matuman, mahal nga Reyna. Unsa man? Karoon na ba kumugikan? Uy, naunsa makang itoya ka, oy. Wakang kapuya dyan sa pagsige o paghot na ka. Bipawa dabi kay ilmuot biya kay din niya. Ate, To, biyain na sila Lola Iggy. Hulo, Nikay, naulian ka na. Makalakaw ka na. Nagmata na ka. Ah, tagway beri mo tiguang nga ka. Daghang pangutana ni mo, ha? Tinuod dyan, Lola. Nakamata na si Nikay. Nganong naglulam ko, naglagot mo nimo. Wanay gahom ang imong hilo nga imong gipainom ni Nikay. Ang kanang Nikay. Pasilo ako. Di! Pasilo ako. Saba na, tiguang! Di ka na mo mapasaylo. O nga nung ikaw may mutingog, di man ikay akong gipangayo ang pasaylo. Sobra ka na, Iggy! O, awa nung. Patay ka na, Now tao! sa Lex Sobra ka na! Pino Vlog. Sobra ka na! O siya, napatay og tao. Ngawa man ako patsas ni kay Tota. Ako naman sige pakatog kay gisogo man ko sa barangan. Be, Hain sila karon la. Tuwang! Be! To, ayaw lagi kong singkahe kay maigpot akong kabuhi. Kung ano ni man kasingkahan, ha? Dako kag sala na mo. Ha? Dako kag sala imong gibuhat na mo. Pa, Si Nikay ba yun ang imong gipakatog? Di ba yun ka ng iro? O kundi ako? Ha? Unsay plano sa barangan, Lola? Ku ano kay day, kanong muan ni sila. Kay nakahinamdam si Madam Bako kang ining bay nga bata. Bakag ko na tinuod! Ha? Bakag na ko tinuod! Tinuod lagi na ako gisulti ay! Ah. Ikaw man gud, ikaw man gud. Nabalin na di ka, ha? Mulaban gi ka na, karon ni balin na gi ka. Oh. Mulaban na ka ni Kay. Kay niya maga uban na mo. Oh. Nam ka na mo uban. Pero kung tuwa pa ka dito uban sa katong buha, ato gi kalaban. No, Aw. no, no. Aw, bali-bali lang una ta karon kay lisod man ang panahon. Gamhanan man sabto nga barangan. Kinahanglan mangandam ta. Oo, mga dam gyud. Amay. Dili maayo nga magpunto ta dinhi sa ilawom sa bahay nga bato to. Dal, bato ko. Oh, uy. Oh, Ngano na sad ang itoya? Mao ba puti? Gusto sab ka nga manggawas ta? Sige, sige, sige. Pamiya ta. Pero ato nang ibilin ka na si Iki. Wala nga nung ibilin man ko ni mata. Oh, Nikay! Lula! si Andoy? Oh. Tingog karon ni Tatay Andoy. Lagi si Andoy, may balik na si Andoy. Gisugo na sab na siya sa barangan nga gwapa na. Nagsulti kas tinuod la. Ayaw kumpiyansa ni. So, lagi mo Ay, laban kumpiyansa na akong upuhan ng way buot. Kay traidor na siya. May partida na siya. Nagsulti lagi ko sa tinuod ta. Nikay, pasilo ako pero panton mangkuko ni Madam Bakukang kung dili ka makainom sa pagkatuog nga tambal god. Mao ba? Ah, baka akong katiguan nga ka! Wa lagi ko mumakak. Aray. Lo, nalungkol! Lo, nalungkol! Siya may nakasa! Nasa man mo, baos ka? O sige, sige, baos ro, baos ro, kay gabaan ka. Tuno. Oh. Magagaba magyapon ko. Magagapa gyapon ka bisan badlungon kang tiguan nga kanong. No ba diya? To. Ikay atubang ni Noy Andoy. Unsa ako'y musak na sa babaw? Oh, ikaw. Kinahanglan masugat nimo siya. Aron dili siya molahos dinhi sa ilawom. Pabantay mo ha, Huh? kay basin kun kanang kauban niya ang barangan ba. Nagsusi na sabna kung unsa inyong kalihukan din he. Kay human naman siya makareport nga niya sa ilawom ang reyna kay gida sa sawa. Mao na yung gireport? Ano na ibawom ka tiguang? Tungod kay ako. Ako ang nagpabiya ni Andoy sa dihang nagpasakit-sakit ko sa akong tiyan. Wa mo mahibong nga karon pa siya makabalik sukad nga ako siyang gisugo sa pag-angap og sagbot. Pagpangalap, pagpangita, magsagbot. Tuod. Oh, namdum na mo. Dito na siya gikan sa batangan. Sige, sige. Ako sa sugaton. To, pag-amping. Nikay, day, unsa man day gipasayo na ba ko nimo, day? Ola. O salamat. Pero la, ayaw na ni Usba nga mo traidor ka og adto ka molaban sa daotang barangan, ha? Sa ako nang giingon, wa ko mulaban sa barangan. Pasyon mang gugo ni Agod kung dili ko musugot sa iyang sugo. Mao nga misugot na lang siya ka. Ikay! Toto! Ay, naapa ba ka sila lungag sa? Ikay! Oo. Toto! Di kagikan sa nabuslot na bungbong. Wala si Kay. Wala si Kay! Ha? Noon sa manis ni Kay? Wala siya ginawa. Now sa Lex Pino Vlog. Namatay si Nikay. Mo ka na! Nuy, nuy! Pantay na! Sa bako taon na. Wah! Wala akong leading-leading, noy! Unsa man nun? Saan karon? Unsa man ang nagaubos? Mga lalaki! Nagtilig-basay! Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Perlas sa bukid. O palihog di ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.